galing sa mga laking lugar, nagbisita sa ilang mga loved ones. Welcome, yan tapad, welcome. Salamat sa Ginoo, ang presence ni Lord diri, ang niyang word sa Ginoo. Amen. Manindog po palihog, maigsoon for the word of God. I'm taking from the New Living Testament. Thank you, Lord. Ephesians chapter 3, verse 20 to 21. Ephesians chapter 20, verse 11. Ephesians 3, 20 to 21. Yang yung unang utanan sa pagbasa sa pulong si Ginoo. Ready, set, go. To His mighty power at work within us to accomplish infinitely more than we can ask or think. Glory to Him, the church, in Christ Jesus, to all generation, forever and ever. Dahil kung taang Diyos, kang sangkahong, aniya kananto, ug mao'y makahatag ug labaw pa kay sa atong Panginoon o hunahunahon. Dahil kung siya, diya sa iglesia, ug diha kang Kristo Jesus, ngadto sa tanang kaliwatan, hangtod sa kahanturan. Amen. Let's pray. God, Almighty, Majestic, Living God, the author and finisher of our faith. Salamat sa privilege na makailani mo o maka-experience sa power sa iyong pulong. Salamat, Lord, from January to December, nagpanong mi inamutuon ka niya. Kauban ka na mo. Naligoon mi, ito kay mong pulong nagaya. Kung natagbaw mi, ito kay tubig ka, nagtagbaw sa among kinasururan. Thank you for your word this morning. Pagmahinumdum na mo, Ginoo, ng mga tao rami, and you are above everything else. Thank you, Lord. Tutungod sa imong grasya, kaluoy na yung pumili ng mga anak na agam media sa imong kingdom, and we celebrate the salvation na imong gigasa sa mga tagusagan na. Thank you, Lord. Santa Budig pa mi sa imong pulong. Salamat sa pinadayan o kaalam na mag-abot sa mga tagusagan mo. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singit, hallelujah. Hallelujah. Ikaw mo maigsoon. Sa kadakot na pabor na gihatag sa Ginoo nako na makadala sa iyang pulong. Nagbaro ko diri from January to December by the grace of God sa pabor sa Ginoo sa akong kinabuhi. All glory to Him. Amen. Pag-isip ko karon about glory to God alone. Himayang iya lamang sa Diyos. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 3 verse 20 to 21. Now, it's present. Importante because God is not only God of yesterday, but God of today and God of tomorrow. Siya ang Diyos naghapon karon o sa walay katapusan. Nagluntag siya sa walay katapusan. And the Word of God says, now all glory to God. Yes, isgutan nato karon why the Bible declares the glory of God. Ang Biblia nadeklarar sa himaya sa Diyos. Pagpahinumdum ka nato sa tibuok tuig 2019, na ang mata kung saan nato, uban sa landan sa Espiritu Santo, masagdan nato o makaabot sa atong pangunahunan. Naniabot na sa tuig 2019 until this day because God is able na sustain nato. Amen. Taka na po sa kapalakpakan. Kaya kayo kita po from January to December. Kaya ang pastor, bibiya ko ba na to? Lately lang, doon na po anak sa atong mga igsoon na bibiya. Naghanang na, nanguli sa tinuod na muluyanan. Daghang mga panghitabo, nahitabo from January to December. Ba't kamalo, anong niya maka, nagpakpag, nagdahig sa Ginoo. Wala
Himaya iya sa Diyos. Alone. God dili makishare o glory sa tao. Only God alone is worthy. Glory signifies the power of God. Kahon sa Diyos. Wala'y makatubong sa Diyos. Siya lamang and alone is God. And the Bible says, our Savior, through Jesus Christ our Lord, all glory, majesty, kahalangdon, gahom, otoridad, iya, before, present, and beyond. Kaniadto, karon, sa walay katapusan. Because our God never changed. Di mausap atong Diyos. Nagdanak siya kagahapon karon sa walay katapusan. Gamanan siya kagahapon karon sa walay katapusan. Kung sa himaya, iya naman. Hallelujah. Begin to praise. Romans 16:27. Romans 16:27. Ready? Pas palihog yan. Romans 16, kasi gusto na akong padugdan ninyo, makadeclare mo, pinagi sa pulong sa Ginoo. Romans 16:7, anak? Okay, wala ko dali sa kuha. Ready, go! All glory to the only wise God through Jesus Christ forever. Amen. So kung mag-iskutan, maalamon, walay nang kulang sa Diyos. Bright na bright, walay makatutong. God is always God. If you want wisdom, God, naani ang wisdom. So our all-wise God, glory to Him forever and ever. Amen. Walay makahilog. Only Solomon sa Bible, nakakuha, nakagandaghan sa wisdom sa Ginoo. The only person sa Biblia, na matuto sa Biblia, the wise person on earth is Solomon. Kung masahon niyo ang Proverbs, sa tayo siyang worthy hanggigan sa kaalam sa Diyos na dihatag sa iyahan. And last verse sa Romans 11:36. Romans 11:36, tanan basa, for everything comes from Him and exists by His power and is intended for His glory. All glory to Him forever. Amen. For everything, tanan, gikan kaniya. Tanan, inaang mo kagalimong tanan. Gusto sa Ginoo kay mong dumanon to, kay puso, kay tamang angkon. O sa'yo makalimutan. Pasalamat sa Ginoo. The Word of God always reminds us na pahinumdum pilmi nato. Tawag kay kasagaran ta makalimot. Na ang tanang butang gikan sa iya. Ang yuta iya, ang langit iya, ang tanang tanong iya, ang tanang baka iya, ang tanang mananak iya, ang tanang isda sa dagat iya, hasta ikaw iya. And ang exist, everything comes from Him. Listen, kitatanan niya, ang tama makakita nga, angay ang Diyos sipahon, angay ang Diyos daikon, angay ang Diyos palakpakan, walang bilita, ang tinawag ka ng, excited ka ba ka? Akong itong i-picture ang Diyos, kung kinsa siya sa Bible. Kaya sometimes, when we come to church, kung sa'yo kung feel ka sa akong problema, kung feel ka sa akong pagkinahanglan, we come to church to glorify the Lord. Kay tanan, every week, God has supplied for our needs. Tanan, gikan sa Diyos. Bisan pa atong kusog, bisan pa atong panguna-una, bisan pa ang time na kismet na to comes from God. And listen, and exist everything. Tanan naglungkad, tanan nabuhig by His power. Stop! Matugpas sa usa ka langan, matugpas sa usa ka tao. Stop daw sa earthquake. Sa walang siyang stop dito sa kuhan ka ng wala na yung stop ang typhoon ang sayara na wala na yung stop ang
alone must receive the glory. Because God is alive. Nakakaroon because God exists from wala'y beginning ang Ginoo. Ang iyang gahom nagpalungtat sa tanan, nagpasubang sa adlaw, ang mga nun nagtawon sa kalibutan para di ma-strike sa kami. Ang gahom sa Diyos nagtubig sa kalibutan. Power comes from God. Ang ginhawa na ito, Diyos ang gasupply money. Exist na naglungkat pa His power. Upong sa ison, intended for His glory. Ang tao din yung kapasalamat. Gaginawa, buhi, nakakaon, nagagkwarta, nagagnegosyo. Huwag gani katangkin sa Ginoo. Ingon ang Bible, kaligtanan na i-enjoy nato is intended for His glory. Ang tao makapasalamat, ang tao makahimaya, ang tao makadali sa tinutan sa naan niya. Patot natin, saan tao, glory to me. Walang salamat sa Ginoo. Iba'y nung lumanta. All glory to Him forever. Forever. Halayon ang Diyos. The Word of God declares, kinsa may Diyos na imong kilinturan. Naglingkod ka din, pag-abot mo, nagsayo ka, may gusto ka mong pasalamat, gusto ka mong angkat, gusto ka mong dahil, kay nakita mo ang Diyos sa Biblia, unsa siya kagamhanan, unsa siya ka-majestic, unsa ang iyang kasigla. Let us read the Word of God para makailatan ang Diyos na atong isimba. Dili man tingnan ang Diyos na itong iatinig. So, no? Dili. Sa pag-ani din to glorify the name of the Lord. Kinanglan, napunok na sa atong sulod pagka mapasalamat to. Napunok na atong sulod. Yes! God alone. Maunay na nakapabalog na to. God alone. Gasubray ni, I must go to the church where God's presence na dito. Gusto kong munayin. Gusto kong musimba. Nining Diyos na ka. Maurang yung akayan sa akong pagdahin. And let us remind ourselves, church is not attendance exon. Ang pag-ani diri is paghatag o himaya sa Diyos. Ang pagsulod diri mo pag-ilan kay samtang magsimba ka, samtang maghimaya ka, makailang matagdugan sa Diyos na ito ini. Dalay ko ng ngalan niya. Number 2, now glory to God. Number 1, now glory to God as the Word of God declares. Ikaduha, deklarasyon ni all glory to God sa mga katawhan sa Diyos na nakabatod o kaalam o kay balong nga ang tanan na naak niya gikan sa Diyos. Kinsa niya mga katao nga nakabatod o success sa iyang kinabuhi, malampuso sa negosyo, na-promote sa trabaho, nakapasal sa iyang exam, dunay naanay na lugar sa pamilya, siguro naay mga kadapugan, mga siguro bisan og mga negatibo nga panghitabo sa kumsansa siya kinabuhi. Pero dunay siya kay balo, dunay siya kaalam na nakaila siya ng Diyos na ang tanan nga iyang giagian all through this season from January to
Ibuhat din mo parte. Nakasabot ka. Nakabalo ka. Na kung wala ang Diyos, nagtawag ni mo, wala kay na imo karon. Dalay ko ng Diyos, why Christians can say all glory? Nga nung makaingon mata, ka na mga tao nga tinuod, nakabaton, nakailang, kung nakasabot din sa Diyos, silang kinabuhi, makaingon nga, salamat sa Ginoo, glory to God, sa success, sa promotion, sa pabor, sa nakapasan, sa nasinati sa kinabuhi. Nga naman, because number one, iyang i-acknowledge ang Diyos sa iyang kinabuhi. Nga naman kayo kong glory to God, kaya imong mang-i-appeal ang Diyos sa dagat sa imong kinabuhi. Okay. Nag-ingon ang Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Atay ka maigsoon, atay ka baling panahon, amen? Pero hindi mo ayaw magsaling anak. Bright ka, ayaw magsaling anak. So, pareho siya. Seek His will. Pangitaan iyang kabubuton. In all you do. Ang tanangin mo, all. Ang tanangin ay Lord, ay kong buhaton. No, tanan akong buhaton. Seek His will with all you do. And unsay kumpay, He will show you which path to take. Pakaingon niya ang usa ka Kristohanon, ang usa ka anak sa Ginoo, himaya imo lamang, Lord, kung giapil niya ang Diyos sa iyang inadlaw ang kinabuhi. So kung dunay success, kung dunay kalabusan, dunay ginansya, dunay nadawat, unsay iyahang tubag sa Diyos, unsay deklarasyon, glory. Why? Because trust niya ang iyang kadaadlaw gibuhaton niya sa Diyos. Nakahimok na pag-anak. Imo bang nahituman na imo ang gisik ang will sa Ginoo? Dahil gigiyahan ka niya? Padayon igsuon. Kaya matod pa sa oras ko, giyahan ka niya insakto. Kasagara na masayo. Kaya kung ako kawali mong panabot, ang atong saligan, dili ka saligan. Mag-usap-usap. Usay, magdipindi ka sa estude sa tao, magdipindi ka sa estude sa mga higala. But ang Diyos gusto siya nga, sa iya na, i-apil na to siya. Mananghid na niya, ilho na to siya. Kaingon siya, pakita na ko mo ang insakto buhaton. Isa'y gusto insakto buhaton niya. Kana insakto buhaton bitaw, dili na masayang imong time. Di mo sayang imong effort. Tungod kayo. Insakto man. So nakakikalinaw. Nakita nimo ang bunga sa imong pag-ila sa Diyos. So it's on, maybe this year, 2019, napakyas ka, hinumdumini. As I remind myself every morning, pagmatanan ko, kanta rin ko yung mas mong I am blessed. Every day that I wake, I am blessed. When I wake up in the morning, when I lay my head to rest, I am blessed. Lord, this morning, ako ididikay ako adlaw. Kung kabalo na ko sa akong lakton, Lord, ididikay na ko, manakaw ko, wato ko dito, Lord, wapang biyahe ko, Lord, kabalo ko, God, kauban ako. Acknowledge, ipahibalo. Nanangiit ba ka? Parang kasi mama, kasi kasagala, mga bata ko, karong mga tugo, manangiit sa text na lang, ma'am, natapos ko kuran, mga ligo. Ipag-sure mo mga malanon dire. Manangiit sa text ko, na di ay, di nakabaliban, ito, na dito sa kuran. No, ka-text na lang. Ang uwan kibigit manangiit. Ang mama, may babalang, pangitang asanan. Nindot ba nang manangit? Nindot ba nang manangit? Maayo ba nang manangit? Yes. Kung nanangit
sa tao. Kaya gipila ang Diyos sa iyang adlaw. Kay pagkaang kagabi, pag-uli, halusay iyang adlaw. Kay pagkayon siya, Lord, glory to you. Thank you kayo, Lord. Makapasalamat. Makahatag o himaya. Maka-honor sa Diyos. Makasimpa sa Diyos. Maka-awit sa Diyos. Because kabalo siya na hitabo ang gisulti sa Bible, I will show you which path to go. Ang tao na makadeklara, glory to God, he knows the power of prayer. Ang usa ka Kristohano na makaingon siya, makadayon siya sa Ginoo, makapasalamat siya sa Ginoo, makapasinungog siya sa Ginoo. Simple ka ang pasinungog sa Ginoo. Makapasinungog sa pag-ani. You glorify God when you come to church early. Dili ka mali. Mag-glorify mo sa Ginoo, anak. Sa iyong pagsimbag, nakahimayan ka sa Ginoo. Sa paghatag mo sa iyong tithe, sa iyong offering, you glorify God. Sa iyong pag-work, sa iyong ministry, you glorify God. Naghimayan ka sa Ginoo. Kung sa iyong Ginoo, aside from that is the power of prayer. Sa dihang, muampong ka sa Ginoo, muistorya ka sa Ginoo, sa mga butang na di ka hindi mo ulit sa iyong daily mo nga kwan, sa iyong daily nga life. I'm sure, makahimayan ka sa Ginoo. Philippians chapter 4 verse 6. Philippians 4 6. Kung sa isulti sa pulong sa Ginoo. Don't worry, tanan basa? Don't worry about instead about everything. Kung sa'yo, tell God what you need and thank Him for all He has done. Simple kayo. Don't worry. Don't worry. Na Lord, worry Jud. Di Jud, kaligayan Lord. Wala ka uli akong anak, alas 12 na. Kinsa di mag-worry. Matod pa sa atas ni Munino Juan. Nakadala siya ang bag sa iyang kauban. Nadala niya, hasta ang cellphone, hasta ang kwarta, naghihatag para plite, na worries niya. Kung sa di ay ang kasumpay mo, ang worry, imong tugutan na mong alimong ka na. Tugutan mo ba, mababaraka ka? Tugutan mo ba? Murag magmotor ka sa worry. Kung sa man ang kauban sa worry, fear, kahadlok. Dahil naman yung kahadlok na espiritu, kaya mo pagurong na ito, mag-shake na o kakabalong sa i-shakean. Mugurog ka. But salamat ka sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo, naghatag na ito alahin. Dunay way where there seems to be no way. Ang kabalaka, ang tugod ng ma-experience. Batingon ang Diyos. Ayaw o kabalaka sa bisan mo sa Lord, bisan mo sa oh, bisan mo sa hinuon. Kung sa insultin na ito, hinuon. About every. At ano naman, oh, everything. Kung sa may everything, away, it's everything. Wala. Kung sa'yo man ta, nangyayin magbabulbul po kita. Tuloy sumat ko sa patos, bisita tayo. Salamat ako kung sa patos. Lord, umalit na yung sapatos, Lord, 2019, biyahan ako ito kung sapatos kaya na kung ala nakaupag na, bisan ko ba ako sa anak ko isa. Lord, akong tumong, Lord, magpalit ko shoes, bag ko. Instead of murmuring, dinig yun ganan ang Diyos na magbagulo na Ginoo magayon na. Ako'y maayaw na, Lord, akong sa nilas, muslog na. Ayaw ko chips giver ni Lord. Binata kayo, no? Yung kabalo ba ka nga ganahan kayo ni Lord? Gusto siya maminang ni mo. Lord, ako kulong kayo gusto ko pariban. Hindi ako magriban mo, gusto na ko makulong. Huwag namin bibigyan siya sa
ubag kanina. Maybe dilit sa imong specific na ipangayon, kundi mas labaw pa. Dili ba mga Ismael na Ginoo kung makapasalamat ka? Kung maka-honor ka? Kung makadayin ka? Katong mga nakalaog, bitaw buto mga isuon. Grabe. Kasi kitsit-kit sila pasalamat. Ngano di ba nakasingkit kung pasalamat? Na-promote ka, ilungag yung kay ka. Pag may promote ka, nagtukas mo ganyan ang suloy. Thank you, Lord! Bitaw isa, ang atong Diyos, ang ayan, ang kagagulayan. Imayaw ang siya, pag kita makatawag sa Ginoo, ang padayon nun, imayawon ang ngalan sa atong Diyos na buhay. Amen? So answer prayer. Salamat sa Ginoo na makaimaya ang mga tao nakabalo sa power sa prayer. Matthew 21:22, you can pray for anything and if you have faith, you will receive it. Makaampo kami sa punsay. Makapangayon kami sa punsay. And you can receive it if you have faith. Dahil sa James chapter 5:16, kanina, confess your sins to each other. Pwede ba na? Yes. Especially sa imong network pastor, sa imong leader na kasaligan, sa imong nahimo, madili hindi mo masukit sa uwan. You can tell me, you can tell your network pastors or your leaders nga nila yung nga dili mo lima mo. Dili mo spread. Confess your sins each other and pray for each other. Importante kayo nga doon ang kayo explore na kapunin mo. Muna, nindot kayo under God's cell na kay leader. Kabalo ba kayo son? Na ang cell group, dako kayo kay buwan na to. Because every group, kanitanan dahil po sa usa ka tao, bubuyok na. Dahil di ko na po sa sunod, ang po na muna. Ang prayer, kung sa'yo sabihin ni James, di ko siya, the earnest, ang tanan mo, earnest prayer of a righteous person has great power. And, basa, wala. Produces wonderful result. Gusto na akong basahin yun na ba? Gusto na akong first hand yung mabasa ba? Earnest, mailiton, mapadayunon, nga mga pag-ampok, pagsulti sa Ginoo, sa imuhang righteous person. Kinsa may mga tao gimatawag sa Diyos may amin. Ikaw ako. Ang imo bitaw pag-ampok, ayaw yun ang imo bitaw bagbag, yung kasing-kasing, ayaw ihitaw. Because ang atong pag-ampok, atong pagsulti sa Diyos, sa mga ibiyag sa uban, ibiyag sa pagkaliw sa mga pamilya, hindi mo ng Bible, great power, dako ka mo. And, ang UN, mo resulta kahibulungan result. Produces, mubungan, o kahibulungan result. Gusto ba ka ng kahibulungan? Kung ka kahibulungan, kung sa kuting mo maulagway, di mo ma-describe. Kahibulungan ko. Muna, God is wonderful. God is wonderful. Di na ito ma-describe totally. Kahibulungan siya. And ang Diyos kumutubag sa upakang ko more than we expect sa answer prayer. Muna, kung wala man ka nabuhat kami 2019, inayin kong tapat na apay sumuntuin. Kabalo ba ka ang imuhang pag-ampok? Yan na kami nakampok. Ako bang pagani, pinigin siya pa ang ilang tuhod, magising pa ang inampok. Pero kabalo ba kang kinsang pag-ampok ang makapahinuon sa Diyos, ang makalipay sa Diyos, katong mga gimatarong sa Diyos. Katong nakabatong sa kalwasan ni Jesus Christ, ikaw ba na? So pray! Pray! Earnest prayer! So sa kabalo, so sa kababae, nagpwede niyang ampok. Earnest prayer, sige siya balik-balik, ibalik-balik na siya. Pero sige man siya persistent prayer, earnest prayer.
because of the earnest prayer. Isang bulan na sila, ayaw hulog sa prayer. Kung inulang once, wala kang maluwas at tinaw, ayaw hulog sa prayer. Never stop praying. Never cease praying. Ayaw hulog ni. Usahay kita, mabulan ta, kay naata sa bukod. Usahay kapugyan ta. What God encourage us. Kita, ang our prayer is powerful. God kang powerful. Mas labang pa na sa katumig ba, nagihangkong niya mas sikat. Sa Japan, mas powerful pa na. Gusto sa ginuman, magkita na ito ba? Nakinibitaw mo kalimutan, kinibitaw mo ipuyan ang mga kalimutan, nakulong man din sa prayer. Naluwas ka because someone pray for you. Doon na yung sa nakapuni mo, naluwas ko. Wala ko kabalo ka ni kaluwasan, pero salamat sa Ginoo, doon ay nakampung na ko, nakabalong ko nga, naghanday na akong mga pariente sa bukol, nangabunakin di ay. And I know, doon kayo mabunakin sila, nag-pray sila na mo, o kanong mga nagkatay-katay, ang mga pariente na to, ginambong na to, o nakabalo. In God's time, God answers prayer. Never stop, tingnan mo dapat, ayaw uno nga. Ayaw uno. Ayaw uno. Never stop praying. Tell God, sulti ang Ginoo. Kay ang Diyos gusto siya mas closer ka o masukod ka niya once we pray. So, number 3. Dito ko sa sa glory to God, declaration nato, ikatulog, kabalutan, na God is able to do everything. Kabuluwa ka nga, Diyos makahimo sa tanan. Ikaw, kahimo ka sa tanan. Ikaw. At itara. Ikaw, kahimo ka sa tanan. Bisan paggamit ka ng mga discoveries ni tao, si Kuan naka-discover sa electricity, si Kuan naka-discover sa Kuan, airplane tanan. Pero sa tanan-tanan, kung sayo na ito ang tanan, only God is able to do everything. Man can, only God can. Just like that. Romans chapter 4, verse 20 to 21. Romans 4:20 to 21. Abraham never wavered in believing God's promise. Isa nakadungog sa ngalan ni Abraham. Abraham, o niya itong pamahan sa pagtuo. At pa sa kulong sa Ginoo. Natanang bituo. Okay. Walang waver, magduha-duha. In believing God's promise. Sa pagtuo saan sa Diyos. In fact, his faith, iyang pagtuo, ituo stronger. In this, he brought glory to God. Kana dahil atong pagtuo itaw malingkod, magdala kita himayat sa Diyos anak. Right? Right, so on? Una, importante nga atong pagtuo mo stronger, malingkod, mutubo. Look at this. He was fully convinced that God is what? To do whatever He promised. God is able. Makahimo. Natan na yung authority, natan niya gamo. Kung makahimo siya sa tanan. Nga noong nakatuan man si Abraham sa iyang life, ipramisan siya sa Ginoo na makabalon siyang anak nga lalaki. Pagkabalo ka nga ang ipromise sa Ginoo, imposible kayong matuman sa tinawanon. Because Sarah and Abraham was 90 na ang edad nilang duha. 90 kami. Imposible, di ba? Ang 50 kani ang mama, nanganak pa 50 ang yang edad. Pero sa uban, kanang 50, mga anak daw na, ulat santi-santi. 50, 60, kung wala na mag-mail sa babae, di na mga anak. Hello? 50, 60, na, kasi sarap sa Abraham, nag-90 naman. Pero kabalun ka, kinsay nag-promise niya,
So ako imagine, igulang na kayo sila. Sara, ikalipot sa raro. Iparmisan kaya ang lalaki. Hindi na bukod-bukod bitaw. Oo, bukod po ka sila. Pero iwan ang bahay ko, wala yun mag-waver. Wala yun mag-waver. Ang iyang pagtuto sa promise sa Ginoo, nag-stronger. Mga iso, listen. Yung likod bitaw itong pagtuto sa Diyos, God, receive the glory. Kung mapunang bitaw ka sa pagtuo, kamu na lang tubag. God gives the credit, the glory. And sa Abraham, kanila siya din siya ng promise. Nahulog siya. Yes, niabot sa katuig o pag-yun. Unang ngaling magaluong ni Sarah na inigbalik sa kanila, nagpubos na siya, bata, may katawag si Sarah. Kaya ko silbi niya. At si Abraham ang pinamisan. Wow na wow. As years, wag yun siguro rin suto ng mula si Sarah. But nagbubog si Abraham. Kanila siya, kinsa ay nag-promise niya. And look at that. Convince siya. Convince siya. Hanggang convince siya. Convince kayo na sa Ginoo, sa Diyos. Because God is able to do it. Buhaton yun sa Diyos iyang parte. Ang atong parte, stronger ng atong faith. And God will do His part. Ganito church has been through the kakay-shaking anin. Sa pagsugod, paglambong, but hold on ko sa promise sa Ginoo. Because personal yan dihatag na ako sa akin. Yung itubo, nagbarong ko, ug hantod karon 2019, God was able. And He promise, glory to God. To Timothy chapter 1 verse 12. To Timothy chapter 1 verse 12. Kung saan isa akong mga confession sa akong personal na life. This is why I'm suffering here in prison. Matod ba ni Paul kato ang Timothy. Ako nag-suffer ko diri sa prisuhan. Pero wala akong maulaw. I am not ashamed. For I know the one whom I trust. Kailangan ko kinsa ni nga akong isaligyan sa pagkinabuhi. And I'm sure that He is able to guard what I have entrusted to Him until the day of His return. Kakailan ko sa Diyos. Napriso man ko ito niya, mingsali niya hamon ko niya. Kaya makahimo siya magpagawas ng paning prisuhan. Kung pagpawon sa iyang pagbalik. Pero until now, si Paul man siguro, ni human ang iyang lifetime, pag kita nagpadayon, continue to trust the Lord. Amen? God is able. Able, makahimo sa pag-usap sa kubang na kinabuhi. Makahimo sa maghatag bagong sinugdanan. God is able to release you, to deliver you from addiction. Daghang tayong mga offer sa kalibutan nga, mga tambal, but God is able. Makahimo tanan. Pag-ayo sa balatinan, to heal broken hearts, to restore relationship, to make you rich. God is able to make you rich. Kaya nakapadano na ito, only God. Kung natuon ka sa Ginoo, walay pakating anak. Walay heartaches. Hallelujah. God makahimong tanan. Can change us. Can make us rich. Can deliver us. God is able sa tanan. Kaya gamhanan siya sa tanan. Makahatag siya sa tanang utang. Makahatag siya sa tanang makayo na to. Bisag wala na to, tinguhaan apan makaayo na to. God is able. Ang iyang gahong, kabaluwakan, hadiyan na to. Kabaluwakan, ang power sa Diyos na anay mo, the Holy Spirit.
Spirit is the power of God in us. Naa to, aron mahimo na to, or makapulfill ta sa purpose o plan sa Diyos sa itong kinabuhi. All glory to God. Sa ito pa, ang usa ka anak sa Ginoo ang magtutuo ni Kristo nga acknowledge sa Ginoo sa iyang buluhan doon. Kabalo sa power sa prayer, kung nakabalo God is able, sa tanan niya kinabuhi, He gives God the glory to Him. And the last, glory to Him in the church. Himaya niya sa Diyos sa mga churches, diin ang Diyos nagamagliog sa kaibulo ng bagay. Glory to God sa tanang naluwas 2019. Usaba ka sa naluwas 2019, paliw ko na kong tindog. Naluwas ka 2019, tindog dayon, ayaw paglangan. From January to February, from January to December, naluwas ka. Wala. Wala, diri. 2018, naluwas ka 2018, paliw tindog. Baka kabulog ano sa kanaluwas? Nalilili sila. Ako, ano sa kanaluwas? Pinaagi sa tuwa, nag-invite ang mga tao para makadungog siya ng balita, pero ang Diyos ay muluwas. So glory to Him. Amen. Nagsuklay siya sa atong pagkinahanglan. Amen. Pinaagi sa atong mga tithes and offering, God was able to meet the needs sa church. Thank you po ninyo. Walay punong sa pag-support sa bulanon sa Diyos. It's one way of saying to God, glory to you, Lord, kung sa inahanap mo, kaparty ka. And glory to God sa iyang church sa Tigong Kalibutan. I'm praying for pagilian, Lord, ang churches sa pagilian, daghan mga makahila, daghan maluwag, daghan mabunagin, daghan magsipa sa Espiritong Kamaturan, mga relatives na mo, Lord, makasulod sa church. All glory to God because God answers prayer. Sa ato sa Ginoo from January to December, glory to Him sa tanang nakasulod sa encounter weekend, sa tanang na nausap dito sa encounter weekend, bisa na uban ang biyak sa Ginoo, but God never leaves us nor forsake us. Daghang bibiyak sa Ginoo, daghang na-discourage sa Ginoo, na-discourage sa kong tao, nakapilan ng Ginoo, but salamat sa Ginoo, nakatanong ta sa ilang mga usa ka kasing-kasing sa buong sa Ginoo. Glory to God, amen. Sa tanang volunteers from January to December, walay punta sa pag-serve, 100 ka big volunteers, palakpakan ako, glory to God. Kalipayon nga nag-serve sa church ni Ginoong Jesus. Himaya iya lamang because God is doing miracle. Daghan na naayo sa tanan na naayo from January to December sa dati sulod sa church magsimba na naayo. Glory to God because God alone deserves our praise. God alone can do miracles. Daghang natala sa Bible, daghang buhat sa Diyos, walay katapusang kaluoy sa Diyos, walay hunong ang magigugma sa Diyos, mapadayon ang magpasayo sa Diyos. Apan walang ulo, God continues. Still God will be doing miracles 2020. Daghan pa ito, daghan pa paluwas, daghan pa maniliver, daghan pa mabalog sa pagtuo, daghan pa may namo abot sa pagbalik sa Ginoo, daghan pa intimate sa Ginoo, daghan pa musulod sa encounter weekend, daghan pa musulod sa training, because God alone mo'y makapamuhat ninyo na iglesia. As I look back, January to December, sa daghang kayong supply sa Ginoo sa church, sa tanang gibuhat sa Ginoo, sa iyang pagbayad niya ng lunes at ban, nakahuman ang tagbayad niya. Salamat sa Ginoo. Amazing. Piling na ako magunagunan. Piling na ako maguat sa pumputok, magunting sa pumputok, kung sa'y gibuhat sa Ginoo. But as your pastor, sa iyong nagigamit sa Ginoo, reassured sa akong kaugalingon, bisan gamay, wala ko'y kanpo bisang gamay. These are all gamat sa Diyos.
Kung naamay masidubog sa tiguan sa Ginoo sa atong church, alone God receives the glory. Kamalutang tanan natin. God alone receives our worship. Paninugdang tayo sa worship. Salamat sa inyong kinabuhi. And I pray 2020, did you invest in your galingan? This word was given by God. Sa iyong kapo ko, Lord, what? Sa money. Sa tanang utang na atong nadawan, wala pa na itong madawan. Glory to God. Himaya ilas din. As we raise our hands to God this morning, thank you, Lord. Lord, our heads lifted out to honor you. We honor you, Lord, susulod sa kong kasing-kasing. Daghang kay kapagyasan, ginawa managusan namin. But you remain faithful. You forgive sins, Lord, na pusay mo kasang-kasang. Maluluyod ka na, Diyos. Tabanging makailangan din yung lugar, Ginoo. Mahilan pa ka na po sa intimate na bahay. Glory to you alone, Lord. Himaya mo lang ang Ginoo. Kaduganan, pasalamat mo, Diyos, mo lang. Nalayong ka, suray ka na po. As we sing this to the Lord this morning, ato ni awiton sa Ginoo